Pamin ako pa. Kaluyan ka sa Diyos, Dag. Day, diya si Ray, oy. Ay, Dong. Ni Ana di ay ka. Pamin ako ma. Kaon na lang unya diri ha. Kay magsukad na ko. Pa, dungal ta kaon. Uman ako, Dong. Nagtungan mis mama ni mo ug ang uban ni mong igso. Mao ba? Nganong niyam ka sa gawas naghigda pa nga bugdom din Ay, init kay sa sodom, oy. May dinhi kay bugnaw. Pa. Naunsa mo ka pa nga muram kag nagluya? Ingon ini gining magkatiguang, Dong. Maggawas ng mga sakit. Unsa may imong gibati pa? Ay, tanan, Dong, oy. Luya na kay nga akong lawas. Kaon na diri, Ray. Sige na, kaon na dito. O niya na tawag istorya ko sa doon kung mahuman nagkakaon. Pa, matrabaho na ko ha. Sige dong. O niya, kanus amang kamabalik mo eh. Motor nga ra kong kalit pa. Dali naman ang pag-uli din kay naam ko'y motor. Sige dong. Ma! Adto na ko ma, matrabaho na ko. Ay, nahala, sige, Dong. Si Papaw niya ma. Pagamping, ha? Oo ma, si Papaw niya, ayaw pasagdi. Ayaw ka bala ka. Ako rin mahibaw ni Papa ni mo. Tili oras adlaw sabado naman di Mupahuli ko sa amo, aron maduaw na ko sa Papa. Pa, kumusta man ka? Kapit ako mo biyak ninyo. Ay, kapag ano pa? Anak, magkita pa ingon, anak. Wa, may mugamot na ito ning kalibutan na. Dautan mo pa Oo, unsa mo imong gipamati pa? Daghan dong Ipa-check up lang ka na ko sa doktor pa. Ayaw na. Mag-usik-usik ka lang sa mong kwarta, anak. Kung sa kukutob, wa, ay mahimo. Pa. Kaluoy ni Papa Daot na kayo siya. Re. Pa? Dali, ako dong. O pa? Pa? May bayar kong kudong kay Hmm? initeng akong lawas. Oo pa. Kaluoy ni Papa Daot na kayo siya. Luya na kayo. Pa, kumusta naman? Okay na ko dong. Maayo naman pa. Unsa man, mo trabaho ka karon. Oo ba? Mangandam na ko pa kay basing maliit ko. Sige, pag-amping sa imong lakaw dong. Salamat pa. Uy! Unsa ka rin? Kanya yung kabantayan mo na, nga ako kami utang. Saan ka? Bye. Ang buti ni ba muna lang ko ni mo ha. Muna lang ko gawas ni mo ba Saan ka? Upauling ako sa amo. Ma? Salamat in taon nga ni ka, Dong. Oh, nga naman di ma. Si Papa ni mo. Ha? Naunsa mas Papa? Ay. Oh, pa! Pa, naunsa ba ka pa? Sakit kayo. Ma, ato na yung si Papa sa ospital. Pa,
kaayo pa. Sa manig gitaon ako. Dextrose ni. Upa, oh. Upa kaayo pa. Aron, makaulit sa ato. O dong. Makagawas na ko. Upa, mahimo na ko daw ka mo gawas. Sige dong kay laay kay dinis ospital oy. Ikaw na lilihok sa bayranan din hidong ha. Kay manghipos na kong daan sa atong mga gamit. O ma, Ay salamat itaon ni ana kita sa ato. pahuway lang pa ha. Ug kung na kay gusto nga kanoon, pangayo lang ni mama, okay? O dong. Andamon na ako ang mga gamit kay mupalik na ko sa akong trabaho na. Re, Pa? atagi kog saging dong. Oo pa. Umiti ko dong. Sige pa. Salamat dong ha. Si Papa eh. Mura man hinunog. Di ko ni mo anak pa. Nagpasalamat man ka. Mo trabaho na kaugma. Opa? Na sige. Katog na kay siyo para makamla kaugma. Opa? Uy, kadlaw naman di eh. Mubangon ako eh. Aron, di ko malit sa trabaho. Dong! Si mama mo rin maghinak. Ano mo ka? Ma! Ma, unsa dito mo? Ano naghilang mo ka? Si Papa ni mo, Dong. Wa na maginawa. Ma! Ma! Ayoko! Patay na si Papa! Pa! O sa may plano ni mo, Ron Ray. Nawa naman si Papa ni mo. Magpadayon ako sa akong trabaho, ma. Aron may mahatag ko nimo o makapalit ka sa kinahanglanon sa kumangod. Salamat, Dong, ha? Ikalay bahala sa akong mamangod, ma. Ha? Mauli raw niya ko din eh, kada day off na ko. Sige, Dong. Kumusta man mo din eh, ma? Okay naman, Dong. Mayo hinon, ma. Kuan di ay, Dong ba? Unsa man, ma? Naay naninguha na ako. Oh. Ha? Musugot ra ka, Dong, nga. Naay nanguyab na ako. Okay naman, ma. Basta, maayo lang ang iyang intensyon nimo. O kinahanglan pag nga magpakita sin ako. Salamat kay doon ako sa amo. Aduaw na sana ako sila sa mama o ang akong mga mamud. Aray. Naglakaw raman lagi ka. Hain man dayang imong motor. Ako lang gibili nang nagbahas na ko aron makatug sa guba. Ay, timing ning pagkaulian ni imo ron. Kay mag-abot mo sa imong ama-ama. Ha? Unsa yung ama nang? Na naman papuyan ni mama ni mo ang iyang uyab. Unsa? Ay!
ka man, Ray. Gibundak man na imong pultahan. Tinuod yun yung akong nasairan, ma. Nga dinhin na mag-ulian ka ng imong uyab. Oh. Ug ikaw, Noy. Kuha ko na may batasan. Naibaw manunta ka nga na ako'y mga igsuon nga babay. Ug dinhi pag ka nag-ulian. Nga nung wa mo makigsulti na kong tarong. Nga, mo din inyong plano nga magtipo na mo. Sinuwal ako dong. Dong, asa man ka, Dong? Pag-istorya lang ko na po niya. Ma, anong imong manigibuhat? Ray, anak. Nagpahibaw naman ko nimo ba nga may naninguha na ko? Nagpahibaw lagi ka na ako. Pero, huwag ka musulti na ko nga imong dadlo ng imong uyab din, he. Pasaylo alang ko, Dong. Abi ba na kong tarong ka pagkainahan? Di ma. Pila pala di ka buwan na namatay si Papa. May gipuli na yung kaniya. Pasaylo ako, anak. Karong mangutan ako ni ma. Kasabay mong piliyon. Kami nga imong mga anak. O katong laki nga imong gipuli ni Papa. Ray, anak, mga pinangga ta mo. Kay mga anak ta mo. Pero ining higayon na kinahanglan nga pilion nako ang akong talipay. Ma! Mulayas ko dinhi sa ato. Ug mooban ko sa akong uyab. Ma! Mao kito mga hikalang kaagin ni Ray nga taga Tanhay Negros Oriental uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan ina. Ang maong kaagi gibahatan o duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing ug uboy sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga suganti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa Usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, nagang salamat sa inyong